Team leader sa Regional Mobile Force Battalion Forward Base nga nadestino sa Tangke Talisay hug tanong Nihimakak nga sila ang responsable sa suway nga pagsunog sa pipila ka mga panimay sa Sitio Tunga ug Sitio Magay, Barangay Tangke. Kini ang gitutukan ni Luan Mirondina. Aron pagpapasakatahap nga sila ang responsable sa gikatahong suway nga pagsunog sa tulo ka mga panimay sa Sitio Tunga ug tulo ka mga panimay sa Sitio Magay sa Barangay Tangke, miapud-apud og mga flyers ang mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion ngadto sa mga mulupyo sa naasoing barangay aron pagdasig kanila sa pagsumbong kung si kinsa ang mga responsable. Gawa sa flyers, mipahigayon usab og feeding program ang mga sakop sa RMFB sa mga bata sa Barangay Tangke. Gipasabot ni Police Inspector Clifton Gairanod nga niadtong Domingo unta sa gabii atol sa bispera sa kapistahan sa dakbayan sila magpahigayon og feeding. Apan tungod kay nag-brownout, hinungdan nga giuswag nila kini kagabii. Katungod ang adlaw sa tungkol kahit ato sa sunog, wala ko'y gipagawas na mga personnel na mo para mag-conduct o surveillance o mag-patrolling. So, makaingon ko na dili kami ang nag-duslit o nagsunog sa mga pamalay. Gitataw hinuon sa team leader sa RMFB nga bukas sila sa planong makig-dialogue sa mga reklamante karong gabii uban sa mga opisyal sa barangay. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.